ang Golden State Warriors, which is gamay ra kaayo og labaw ang Spurs. Unya kahibaw pud si Curry nga ang Spurs dili naman na sila kasud sa playoffs, nagpapildi-pildi ang Golden State Warriors. So kahibaw na kita ato nga games nga kay ang gipangayo baya ni Steve Kerr nga dapat makadaog ra sila at least duha ka game karon before ang play-in. So mao to nga si Curry kahibaw man siya nga dili nakadaog San Antonio Spurs, so iyang gitagaan og chance nga makadaog ang San Antonio. So mao to ganina ang iyang gipakita. Nya napa man sila last 2 games. So kahibaw na ta nga ang Golden State Warriors maunay mo daog anang mga remaining nila nga games. Ang 2 games nila Golden State Warriors na. Sure naman gid na nga makasud na gina sa playoffs. Diba? So kamao gid si Curry mo chance sa mga team nga dili gyud kasud sa playoffs. So mo yung ipakita. Unya ang Lakers ganina naglisod daog sa hinay kaayo nga team, which is ang Dallas nga naay Anthony Davis. Si Anthony Davis rabaya mo'y superstar diha sa Dallas. Unya ang Lakers ganina kompleto ra ba sila sa lineup? Naa si LeBron, naa si Luka, ug naa pay mga bench player pa nila ganina nga nagduwa. Nya naa para bagyo yung mga maayo gid diha sa Lakers nga hilom-hilom lang unya nagalisod ganina. So mao na toy Lakers ninyo. Unya mga abot na sa playoffs. Ilubong ra na sa mga team nga ilahang kakontra. Kay ganina naglisod man sila sa Mavs ganina. Nga si Davis ra ang superstar.